Sinugbuanong Binisaya, kauban si Teacher Myra. Maayong adlaw mga bata, kamusta naman mo? Ako ang inyong magtutudlo, si Teacher Myra. Andam na ba mong magtuon karong adlaw? Kay Tun-an nato karon ang letterang H. Mao kini ang letterang H. Ang tingog sa letterang H kay kita daw tanan mga bata iingon nato ang tingog sa letterang H. Very good. Ato pong ilhon ang dako ug ang gamay nga letterang H. Ang anaa sa inyong wala kay ang dako nga letterang H. Ug anaa sa inyong tuo kay ang gamay nga letterang H. Unsa ganito ang tingog sa letterang H mga bata? Usa ba daw? Yes, ang tingog niini kay karon atong tun-an ang mga butang o hulagway nga nagsugod sa letterang H. Paminaw ug maayo mga bata ha kang Teacher Myra, kay aduna ko'y mga pangutana pagkahuman ni ini. Ang unang hulagway kay hagdan. Hagdan. Unsa kini mga bata? Husto kini kay hagdan. Ang sunod na hulagway kay halas. Halas. Unsa to mga bata? Correct. Ang ngalan ni ini kay halas. Mao kini ang hari. Hari. Sabay-sabay tang moingon sa ngalan ni ini mga bata. Hari. Hari. Ang sunod kay helicopter. Helicopter. Unsa ang ngalan ni ini mga bata? Yes, kini kay helicopter ug nagsugod kini sa letterang H. Ang sunod na hulagway kay holen. Holen. Sabay-sabay tang moingon sa ngalan ni ini mga bata. Holen. Holen. Very good. Ang sunod na hulagway kay nagpakita sa paghalok. Halok. Atong ginahalok ang atong mga ginikanan kay gihigugma nato sila. Usabon, kini kay halok. Halok. Mao kini ang hilo. Hilo. Ginagamit nato kini sa pagtahi. Usabon nako kini kay hilo. Hilo. Ang ulahing hulagway kay nagpakita sa paghatag. Hatag. Dungan tang moingon mga bata sa ngalan ni ini. Hatag. Hatag. Very good mga bata. Karon mga bata, tubaga ang mga pangutana ni Teacher Myra. Aron atong mahibaw-an kung aduna ba kay nakatunan sa leksyon nato karon. Inyong isulti ang nawalang sinugdanang letra sa kada ngalan sa hulagway nga akong ipakita. Andam na ba mo? Kay magsugod na ta. Ang unang hulagway kay hari. Hari. Unsa man ang nawalang letra sa sinugdanan ni ini? Unsa ang inyong tubag mga bata? Husto kini kay letterang H. Hari. Ang sunod na hulagway kay hagdan. Hagdan. Unsa man ang nawalang letra sa sinugdanan ni ini? Yes, kini kay letterang H para sa hagdan. Unsa ang nawalang letra sa sinugdanan sa ngalan nga halas? Halas. Unsa ang inyong tubag mga bata?
Correct! Kini kay letrang H. Unsa pud ang nawalang letra sa sinugdanan niini? Holen. Holen. Kabalo ba mo unsay tubag mga bata? Correct. Kini kay letrang H. Holen. Ang sunod na hulagway kay helicopter. Helicopter. Unsa ang nawalang letra niini mga bata? Correct. Kini kay letrang H. Helicopter. Unsa ang nawalang letra sa ngalan niini nga habol? Habol. Unsa ang inyong tubag mga bata? Correct. Kini kay letrang H para sa habol. Ang sunod kay hilo. Hilo. Unsa ang sinugdanang letra niini mga bata? Correct na pod. Kini kay letrang H. Unsa ang nawalang letra sa sinugdanan sa pulong nga halok? Halok. Unsa ang inyong tubag mga bata? Husto. Kini kay letrang H para sa halok. Halok. Unsa pud ang nawalang letra sa ngalan nga hatag? Hatag. Wow, tama jud ang inyong mga tubag. Kini kay letrang H. Hatag. Very good mga bata. Ipadayon ang inyong pagkugi sa pagtuon. Karon ato pang ipalambo ang inyong mga nahibaw-an. Isulti kung ang ngalan sa hulagway kay nagsugod ba sa letrang H o dili. Andam na ba mo mga bata kay magsugod na ta? Mao kini ang hilo. Hilo. Nagsugod ba kini sa letrang H mga bata? Husto. Kini kay nagsugod sa letrang H. Ang hagdan. Hagdan. Nagsugod pud ba kini sa letrang H mga bata? Yes, nagsugod kini sa letrang H. Very good. Ang sunod na hulagway kay halok. Halok. Nagsugod ba kini sa letrang H o dili? Unsa ka ang tubag? Husto. Kini kay nagsugod sa letrang H. Halok. Kining sunod na hulagway mga bata, nagsugod ba kini sa letrang H o dili? Mao kini ang gatas. Gatas. Nadunggan ba ninyo ang tingog sa letrang H sa sinugdanan? Unsa ang tubag? Husto. Wala kini nagsugod sa letrang H. Hari. Hari. Nagsugod ba kini sa letrang H mga bata o wala? Oo. Kini kay nagsugod sa letrang H. Hari. Kining dila. Dila. Nagsugod ba kini sa letrang H o dili? Unsa ang inyong tubag mga bata? Yes or no? Husto. Wala kini nagsugod sa letrang H. Ang sunod kay hatag. Hatag. Tama ba nga nagsugod kini sa letrang H mga bata? Husto. Nagsugod pud kini sa letrang H. Kining holen. Holen. Nagsugod pud ba ni sa letrang H mga bata? Unsa ang inyong tubag? Husto. Nagsugod kini sa letrang H. Ang hulagway nga dalan. Dalan.
Nagsugod pud ba sa letrang H o dili? Yes, wala kini nagsugod sa letrang H. Very good mga bata. Ang ulahing hulagway kay halas. Halas. Nadungog ba ninyo ang tingog sa letrang H sa sinugdanan mga bata? Unsa man ang atong tubag? Nagsugod ba ni o wala? Husto, kini kay nagsugod sa letrang H. Halas. Very good mga bata. Malipayon ko kay inyong nasabtan ang atong leksyon karong adlaw. Naghinaot si Teacher Myra na inyong ipadayon ang inyong kadasig sa pagtuon mga bata. Karon mga bata, kuhaa ang inyong papel o lapis kay magtuon mo sa inyong pagsulat sa uppercase o lowercase nga letrang H. Paningkamuti ha nga hanay ang imong pagkasulat niini ug inyong ipakita kini sa inyong ginikanan ang inyong trabaho aron malipay sila sa pag-check niini. Daghang salamat mga bata sa inyong pagpaminaw kang Teacher Myra. Naghinaot ko nga inyo dyong nasabtan pag-ayo ang atong leksyon bahin sa letrang H. Ug ayaw kalimot sa pag-like ug subscribe sa channel ni Teacher Myra nga This Teaching Mama. Ug pwede pud ninyo kining i-share ang video sa inyong mga higala aron sabay mong magkat-on kauban si Teacher Myra. Magkita-kita ta sa sunod natong leksyon mga bata dinhi gihapon sa channel nga This Teaching Mama. Daghang salamat. Bye-bye.